Hay, alang day sa tanan no nga nagkomento na to dire og nagmensahe nga namatod pa niya, sir, asa makita sa Biblia nga dunay mga tambal nga tanom o herbal nga mabasa nato. Okay, so alang sa mga kaigsunan nato no, ako ipakita ninyo og akong basahon diri sa Ezekiel 47 verse 12 atong mabasa no, verse 12 ngadto sa 16 no, o ngadto sa 15, verse 12 to 15 para makita nato makaisunan ako kay daghan kay mo ingon nga naabot sa Biblia sir nga kanang mga tanom tambal na makaisunan nako. So akong basahon ha unya atong tagsa-tagsaon og tuki para sa tanan ninyo, para maingon ninyo nga dili lang mang ang tambal na sa butika o kanang gama sa tao mo'y ato ang pwedeng gamiton. Aduna usay mga giandam ang Dios para sa mga ikatambal o mga masakit. Di nagarantiya pa kini nga makaayo sa adunay sakit. No, okay. Ug haduol sa suba ibabaw sa iyang tampi nining daplina ug niadtong daplina moturok ang tanang mga kahoy nga makaon kansang dahon dili malaya ni di mawad-an sa iyang bunga. Kini mubunga sa bag-ong bunga matag bulan tungod kay ang katubigan niana nagaagay ay gikan sa balaang puloy-anan ug ang bunga niana makaon man ug ang dahon niana ikatambal nga makaayo. O tiyan mo na ha, ang mga dahon ikatambal nga makaayo. So mo na karong mga herbal gihimong food supplement kay ang atong lawas kinahanglan ni siya og mga supplemental things nga naa sa kalibutan, kanang iron sa panang uban diha no, mga vitamins no, mga vitamin C, kanang zinc naa na diha sa mga tanom. Okay, mao kini ang giingon ni Ginoong Jehova. Kini mao ang utlanan nga pinaagi niining kabahinan sa mga yuta panulundon sumala sa napulo ka duha ka banay. So ang 12 ka tribes dito sa Israel dunay kabahinan, mao kini ang kabahinan ni Jose. So mga igsoon nako inyo nabati ug atong mabasa ha. Remember, mga tanom nga ikatambal sa mga masakiton nga makaayo. Ezekiel 47 verse 12 to 15 atong mabasa nga adunay gay moturok unya gipasaligan pa kini sa Biblia nga makaayo sa mga masakiton. So kung ikaw nagatuo ka og mga biblikanhon nga mga pagtulon-an og nasulat diri nga kining tanan diri mga matuod, so atong ipamatuod ninyo nga labi na to ako mga tinambalan nga ako lamang gitambalan sa mga sagbot ug mga kahoy, mga dahon, bunga, gamot, punuan. So mao na makaigsunan nato no. So usbon nako sa tanan nga nangutana kung doon na ba'y mga sagbot nga mabasa sa Biblia o mga tanom nga ikatambal gayud sa mga masakiton o kini nagarantiya pagyud kini og kaayuhan. Ikatambal sa adunay sakit nga makaayo matud pa sa Biblia, makaayo. So maayo gyud ka. So mo ni makaigsunan ako ha. Asa mabasa? Ezekiel 47 verse 12 to 15.